is gabi kami nga ini. Haman ako ini kuman. Ay, kabayo na ako. Bukad ako sa kanto. Hey, mag-baby boys ako kuman. Diyan ako 150. Go, laban na. Sige. Okay. Diyan na ako kwarta. Matun ako ng kanto. A few moments later. Ali diri. Maya to. Umayo ta. Tara ta. Aman. Pero, likaya na to si sir. Ang tambukon. Oo, tumbang rason. Likaya na to to. Kay ba? Kay barat at to barat. Ang amo sabot, ang amo sabot 500. Inin ko 150. Amon tagkawatan na ako, amo kay likaya na to. Kay ba masakpan ako. Tara to na ta. Oh, ikaw tara ta. Meanwhile, Tana makakuha na ako ng bibiboy dito sa Pikas kanto. Mukad to na ako, bi. Hala. Pak. Uy, bibiboy, grasyon. Hi, bibiboy. Kasi mo ngalan. Jerome sir. 150. Pasanay sir. Kaya nga ano daw. Hala. Duha day mo? Oh, dua kami sir. Uy. Hala. Pagawasan na, bi. Hala, bitra ba na ako mga murino? Hala, bi. Gawas. Isa man sir, Pamilya lagi kag tingog ba? Hala, kuha ng kamot mo, bi. dili ang bagan sir. Kuha ba? Sige na. Ay, yawa mo lang yung kawatan dito sa bayay. Dawa ka. Kawatan ka mo. Dawa ka kawatan!